Gisusi karon ang panglawas sa usa ka person under monitoring kon PUM sa lungsod sa Cordova human kini makasinati og hilanat. Samtang mga sakop sa Municipal Health Office o Local Disaster Office sa Cordova adunay kaugalingong personal protective equipment. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Kung ugaling may makitaan og mga sintomas sa COVID-19 sa lungsod sa Cordova, dili na magpanuko nga mo responde ang mga sakop sa Municipal Health Office o Local Disaster Risk Reduction and Management Office tungod kay hitsas na sila sa mga personal protective equipment. Kagahapon sa hapon, naabot ang usa ka gatos ka mga disposable protective coverall, usa ka gatos ka disposable eyewear ug tag-usa ka gatos usab ka buok nga mga gloves ug shoe cover. May 500 usab sila ka mga N95 respirators. Kani manggong mga nangabot nga supplies karon basically ang ihang gamit is to avoid cross contamination lang jud ba, kay kung naay possible nga infected nga patient, inigduol na mo protected mi. Ang naasoy mga PPE kon personal protective equipment napalit sa lungsod sa Cordova pinaagi sa 500,000 pesos nga abag sa Kapitolyo. Samtang ipahibaw usab sa pango sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa Cordova nga gihilantan ang usa sa upat ka mga PUM kon persons under monitoring nga gikan sa Taiwan. Usa kini ka lalaki nga production worker ug usa ka buwan nga nagtraining didto sa Taiwan. Miabot siya niadtong Pebrero 13 ug nabantayan nga misaka ang iyang temperatura pagka-Domingo. Katumgong isa ka PUM kay na-develop siya kanang kuan, nagkahilanat siya man ba pag-check na mo. So amo na siyang gindorso ngadto sa kuan sa kaning health office sa probinsya. Nya gikuha na to kanang taga BOQ. Gidala na siya ngadto, siguro na nato sa facility nila. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Besdak.